Praise God, mga kaigsunan. May buntas ta na mga kaigsunan. Pinagis tumaya Dios. Tungod sa iyang kamayo, anak kita ron, itaknaan, nakay mo sa pagdangat, sa paghalal sa atong buhing lawas. Ato na sa layanan sad nga programa, mga pagday, gato sa atong buhing nga Dios. Amen? Amen. O gata sa pagpamarog mga igsoon. O samtang dili pa ta magsugod atong magbasa ta diri sa Salmo 95. 2 nga 2-3 and 6 to 7. Mga to kita sa tubangan sa iyang presensya, uban ang pagpasalamat. Himuunta ang usa ka malipayong hugyaw, alang kaniya uban ang mga alawiton sa mga salmo. Umari kamo, simbaho nato ug yugbuan ta siya. Managluhod kita sa atubangan sa atong buhi nga Dios nga atong magbubuhat. Kay siya mga atong Dios ug kita mao ang katawhan sa iyang sibsibanan ug mga karnero sa iyang kamot niining adlaw. O magpatalinghog lamang unta kamo sa iyang tingog. Amen. Hallelujah. Yes, God. Jesus. Hallelujah. Mudol ta sa presensya sa atong buhi nga Dios, my son. Yes, God. Ani ang mga katawhan Ginoo. Yes, Lord. Hallelujah. Atong gamiton atong mga kamot sa pagpakpak, my son. Yes, Lord God. Kaya lang adlaw. Atong daigo na usab ang atong mga Dios. Yes, God. Hallelujah. Yes, Lord. Aniya na sab kami Ginoo. Yes, Lord. Hallelujah. Pag
padangin sa pagkain. Pagkain na tinadangay. Yes, Lord, hallelujah. Lord, na mapagsimba kami mo, Diyos. Hallelujah. Yes, God. Yes, Jesus. Nawata mga pagkain sa mga katawan, Ginoo. Yes, Lord God, nangayon ka sa mga pagkain. Kung natumbag ka man tungkol sa mga problema, dito na higala tuhod mo, mabhain na. Kung naluya ka man, ang Isus isalig